Sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang mosunod nga programa binayran. Bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala niini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa mosunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Paglaom sa kaluwasan. Ang paglaom sa kaluwasan gibugna kini nga tulumanon aron sa pag-awhag sa tanang katawhan sa Dios nga kinahanglan nga mutuo ug mutuman sa maayong balita nga gitanyag sa Dios dinhi kanato, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo sa kamatayon ni Hesukristo. Ang Dios nagasugo kanato nga ang tanan gayud kinahanglan makakabot diha sa paghinulsol o sa pagpabautismo pinagi sa ngalan ni Hesukristo alang sa kapasayloan sa atong mga kasalanan. Ang Dios nagagiya niining sibihanang DXKO aron makakaton kita diha sa mga pagtulunan ni Hesukristo ug aron magtubo ang atong kahibalo may tungod sa mga butang kamatuoran nga may tukma diha sa pagkinabuhig matarong ug Dios nung kinaiya dinhi nining kalibutan. Aron sa ingon may katakos kita sa pagpaabot sa bulahang paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas dalaygon ang Ginoo. Wala ka, wala gayud ako. Tungod sa dihon mo. Aw ang dinhi giop di ay. Good morning sa tanan mga igsuon sa Luzon, Visayas, Mindanao. May mutag sa tanan ka igsuonan katawhan. O ang Diyos magapanalangin ka nato karon magauban ka nato nining umubong usa ka oras may tungod sa programa nga paglaom sa kaluwasan nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. May buntag sa tanan, unas tanan diha sa mga kaigsunan, tanan iglesia, tanan mga pastor gikan sa Kuluhan, PMEI, tanan gikan sa supervisor paingon sa labing boss district og sa mga ministers og sa mga exhorter og sa atong Presbyter, Pastor Robert Milibo o uban sa iyang kapika sa Stolini. May munta magkaigsunan diha sa Piligayon Church. Hinauta nga kamusab naka-tune in diha. O hinauta nga sa sunod ang mga young people maka share sab sa ilang kadasig. Kay kini mga young people mao mangyud kini ang mga sumusunod sa katawhan sa Dios dinhi. Samtang buhi pa kita ang mga batanon at train and equip people o God, ini mga young people kay mao kini sila ang mga sumusunod o niya matrain gyud sila pagsulti sa pulong sa Dios diya sa kahanginan pagwali ani mo involved sa Great Commission. Mao lagi na ang giingon kung panahon sa pagsimba puno ang simbahan o panahon sa kanang pag-evangelism dunay lamay gamay. Kay kini evangelism kuan mo gundi maulaw mo gud ta mosulti. Apan bisan tuod maulawon ta pa nagpadayon gyud ang gugma sa Dios nga naga hangyo gyud ang Ginoo nga magampo nga dunay daghang mamumuo aron maka-share gyud kanunay ang iyang gospel nga gihatag sa tuwa human naman ang iyang dapit o tanan nga magtotoo kaniya ipaagi gyud niya ang atong pas-anon gamay lamang dili susama kaniya nga siya gayud ang sacrifice dito sa krus sa Kalbaryo o siya karon naghatag usab kanato bahin
sa maayong balita nga masangyaw ngadto sa tanan kay mao kini ang mensahe sa tibuok kalibutan. Ang giingon diha nga repentance of sin matud pa sa Lucas 13, Lucas 13:1-5. In case nga dunay mga hitabo untoward incident, dunay mga kamatay, dunay mga mga disgrasya, ninaton ta nga ang Dios kuan siya nga marikunik ang mga tao kadto kaniya bago sila mamatay. Aduna gyud makadawat gyud og kanang reconciliation sa Ginoo, kanang Acts 2:38. Kamo man gina ang iyang gipasangyaw sa Lucas 47, 24:47, Lucas 24:47 nga ipasangyaw ang maayong balita pinagi sa repentance of sins. Mao ra gyud gyapon na ang mensahe kaniyang panahon ni Hunas ug hangtod karon nagapadayon ang repentance of sins. Kay ang tao kinahanglan magyud kanunay bisan gani nga naa na diha sa atong Ginoong Kristo napadayon ang repentance. Isip lang atong mga dinagko nga mga sala, ngay sala nga ikamatay ug naa sa dili. Kinahanglan ang repentance kanunay gyud na siya isangyaw. Okay, na may mga galihok usab ang kaaway, gusto siya nga gihatag nga kaluwasan ngadto sa katawhan sa Dios. Kuhaon sa kaaway aron dili maluwas. Kay nindot kayo ang plano sa Dios sa iyang katawhan. Bag-uhon niya ang tanan, i-restore niya gikan sa atong pagkamakasala ug dad-on kita niya ngadtos mga butang espirituhanon kanang giingisaad niya nga ang kingdom, ang iyang gingharian nga walay katapusan, diin walay makasulod dito nga mga makasala muna nga nag-auhag siya sa paghinulsol nga ang tibok katawhan maghinulsol o niya makig-usa sa iyang espiritu sa iyang kamatayon, makig-usa sa iyang kamatayon aron mayusa sa iyang espiritu aron kita makalakaw sa pagtuong ubanan sa iyang espiritu aron kita magmadasigon o kanang iyang espiritu makuha nato diya sa buhat 2:38 nga iyang gisaad niadtong adlaw ibubo ko ang akong espiritu. Mao na nga nanginom kita sa tubig gikan sa espirituhanong bato nga mao ang atong Ginoong Kristo. Now, padayon ta mga igsoon o panumbaya tuod sa akong pamilya sa Gusa, my wife Lovejoy, mga apo, Sisi Kalib, nasayad ko naminaw ka karon da si Maymay o si Mas Jilimi o Junjun na adha karon sa Kusa, my brother-in-law, sister-in-law na o sa Barangay Biabas, mga pamilya daang family, mga kaparintihan igsuon sa Barangay Biabas, may buntag bisan pa sa Barangay Laturan, Libuna Bukidnon, may buntag diha sa mga kumasilingan o inguman sa atong Barangay Kapitan Pailagaw, Barangay Kapitan Pailagaw. O inguman siya diha sa tanan nga kaigsuonan, labi na kay diha sa San Luis, Pastor Gabas, dunay tigom dito. Niya dito mi gahapon anniversary. Salamaton ta bisan tuod ulan pa nagpadayon ang kalihukan dito o daghan ang na-bless diha sa tigom. Nata ang Dios mga panalangin, mutubo muswagon ang iglesia diha, Pastor Gabas o magbadasigon ang tanan nga mga kaigsunan ubang pastor. Usmo ko may buntag sa tanan nga mga pastors o inguman sa tanan nga mga tigpaminawan. Nakatune in ining maong sibyanan natunta nga adunay masabtan ang mensahe sa Ginoo nga kaniadto rani nga gibalik-balik kay wala na may lain mensahe sa kaluwasan mauraman ang pagpapatak sa iyang ngalan, patak sa iyang espiritu aron kung ang igo na magdaghanon ang mapatakan sa iyang ngalan o niya posible nga maabot na ang Dios ang igo nga gidaghanon mapatikan sa iyang ngalan. Kay mo kana iyang gisaad nga ibubo niya ang iyang espiritu niadtong adlaw, ibubo niya ang espiritu bisan pa sa mga lalaki babae ulipon o sa mga dili ulipon iyang ibubo.
Og salamat nga kini mao ni siya mensahe nga makaluwas mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, ang paglaom sa kaluwasan nga mobalik siya sa ikadawang higayon. Mo nang gitawag nga ipaabot nato ang siya ang paglaom sa kaluwasan nga moabot aron pagkuha sa iyang mga piniling katawhan at dadun sa iyang gingharian nga walay katapusan. O ang atong pagtulunan karon mga igsoon mao buhing bato. Ang buhing bato. O magkahulugan og buhing bato. Nagaingon dinhi ang Ginoong Hesukristo, nagaingon ang Ginoong Hesukristo nga ako mao ang Ginoo, ang imong balaan, ang magbubuhat sa Israel. Ang imong hari, aduna may usa ka Dios gawas kanako. O walay laing bato, ako wala makaila og usa. Mao na may isuon na Holy One. According to Isaiah 43 verse 15, siya ang Holy One. O niya sa 2 Peter mabasa sab nato diha mga isuon og sa Isaiah 44 bersikulo 8. Mo kini ang atong uluhan, ang buhing bato mga isuon. Ang bato sa atong kaluwasan mao kini si Ginoong Hesukristo. Kay ang atong Ginoong Hesukristo siya man ang Ginoo sa tanan. Matod pa sa Roma 10:12, siya ang Ginoo sa tanan bisan tuod og daghan ta ang mga reliyon karon. Daghan nga sikta, reliyon. Nagkalain-lain ang mga reliyon apan siya ang Ginoo. Ginoo sa tanan matod pa sa Roma 10:12, siya gyud ang Ginoo sa tanan. Ug siya sab ang Ginoo nga Dios sa tanan. Mao kana ang Ginoo, mao ray Dios. Pusa dunay dili pa makadawat tungod sa kagahi pa sabton apan inana gyud na mga igsoon. Apan sa kaluhing adlaw siya magpaila nga siya gyud mao ang Ginoo. Wa naman niingon gyud siya ni wa lang ni masabti sa tanan. Kaya wa may laing Ginoo, daghang Ginoo dinhi sa kalibutan, mga Ginoo sa daghang kayo Ginoo sa mga Ginoo dinhi kalibutan na ay gitawag og Lord, drug lord, landlord. Ana ba? Nya mutahod sa mga tao Ginoo, pagtahod, respect, pero usa gyud ang Ginoo. Sama sa Jesus, daghang kay ngalan nga Jesus, pero isa gyud ang matuod nga Jesus ang tuwa sa langit. Mo na nga ningon sa ako mao ang Ginoo. Wa may laing Ginoo nga gisgutan sa Biblia, siya man ang author sa Biblia, si Jesus Christ. Ang iyang ngalan sa una gitawag og kahibulungan. Gitawag og ako mao ako. O mo kana siya, wa pa siya nagpaila. Ako mao ako. Siya ang nagpakita sa unang, siya ang nisulti sa unang panahon sa Espiritu. Siya sab ang nisulti panahon sa kanang kaluwasan. Kay nagasulti man siya pinaagi og anak. According to Hebrewanon 1:2, nakisulti siya pinag-anak. So ang Espiritu nga di makita ni sulti nagamit og lawas aron siya makakabot sa iyang mga katawhan. O niya mo na niingon si Kristo nga wala ko'y mahimo ang lawas ang Dios nga niya sa iyang sulod. According to Juan 10:38, misulti ang Dios na sa iyang sulod. Kay di man lagi ta makaduol sa Dios kahayag. O niya wa po'y tao nga makita sa Dios nga dili gyud mamatay gyud mga isumbusa. Nakigtakuban siya sa lawas, na tao nga mao ang Dios labaw sa tanan. According to Roma 9:5, na tao busa gitawag siya anak sa Dios, pinalangga akong anak, paminawan ninyo siya. O niya kay ang katawhan wa man hinuon maminaw, kay muskatkat muadto gid samahan. O niya unsa man pagduol samahan nga mahan na dayag na sa lawas. O niya dito paminawa, kay naa dito ang maayong balita. Na dito ang kinabuhi. Muna nga gibutyag siya nga natawo nga mao ang Dios labaw sa tanan. Miyani siya aron pagsaysay pagtudlo kanato nga ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios. O sa iyang anak siya ang matuod nga Dios. Ang third person nga nagsulti si Juan, Pablo ba nagaingon diha nga sa iyang anak siya ang matuod nga Dios. Kay mo nang meaning sa ang Espiritu na dayag na sa lawas. So
usa lamang kalawas ang nadayagan niya, dili daghan lawas. Usa lamang. O niya ang timailhan sa matuod nga Dios katong dunag yoy dugo, dunay iyang gibuhat alang sa tanang katawhan sa kalibutan, dunay iyang gibuhat, mao to nga dunay dugo niagas. O niya butang nga dili mahimo sa uban, dili gyud mahimo sa uban, pwede sila muangkon. Wala man, libre man tatanan, muangkon nga kita Dios, kita maong Ginoo. Apan kinahanglan paulaan og dugo, pero wa na po'y lain makabuhat adto mga igsoon. Once and for all, mao gito ang gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo. Walay lain makahimo adto kay ang tawo mahadlok magyud mamatay. O niya kung tuslukon pud siya dito sa cross, wa may mugawas nga tubig. Dugo raman kay mo man ang nature sa tawo dugo. Apan si Kristo gibuhat alang sa atong dapit aron sa tubson ang atong mga sala, busa dunay tubig ug dugo. So gikopya ang lawas, mo na ingon si Kristo sa ingon siya kanang tingog sa langit nakigsulti dili na para sa kuha, para sa katawhan sa Dios. Nag-mediator siya between God and man, pero duha ka party, third party na ay tigpatiliwala sa duha ka party pan ang Dios usara. Ingon sa Galacia 3:20 kay dili pwede nga walay mediator sama karon. Nagasulti ako, mediator between God and man, kay gigamit man ang lawas aron pagsulti sa pulong sa Ginoo hangtod yud sa kinatumyan sa kalibutan sa iyang pagbalik. Kay tapuson ang tawhonon nga kinaiyahan og bag-ohon utagan og espirituhanong lawas nga wala nagyoy pagkausab. Glorified body kana bang sama kaniya nga niingon siya na ang lawas walay unod ug bukog, dan nabanhaw na siya. Inadto di ita, mainadto ta kay ang lawas nato gipatay naman, gilubong. Pinagi sa bautismo according to Romans 6:3 and 4 nga namatay og nalubong nabanhaw ban, namatay gikan sa bautismo, nalubong nabanhaw o bagong binuhat na. Mauna nga aduna tay lawas nga mahimayaon sa pagtingog sa trumpeta sa laing mga adlaw, makadungog sa tingog sa Dios. Tingog sa Dios na onya mga usab ang mga tao mahimong lawas nga sama kang Kristo. Mao na ang atong paningkamutan, panibagsugan mga isuon nga mag-alagad kita nga matinud-anon aron may sama gyud kita niya nga mao kato ang lawas og madaog nato kun makadaog kita sa bugno nining kalibutan. Bugno sa pagtuo kay duna may kaway nga sige og panghawid, sige pangbira, handod ta nga birahon ngadtos balik sa tawhanong mga kinaihan. Ang gusto sa Dios nga makinabuhi na nga Dios nun matarong. Apan ang kaway mo kini ang makausahay ang mga Kristohanon magkaluya tungod sa kaway pan. Ingon ang Ginoo o ato mga apostoles nga sukla nato ang yawa kay kana sila natural na agyo na sila aron pagsukod sa atong pagtuo kun tinuod bagyod ang atong pagtuo diha sa Dios. Busa naagyo na may son dili gyud ta magpadaog nga ang ingon ang atong Ginoong Hesus, gidaog ko na ang kalibutan. Sato pa madaog na to ang kalibutan. Ang mutuo nga Kristo, mo man na siyang ingon ang mutuo kang Kristo nga anak sa Dios, mabuntog ang kalibutan. Niingon ang Ginoo kay gigugma sa Dios sa kalibutan, ang gihatag ang bugtong anak. Katong anak patyon mo na nito siya mahimong espiritu ang mukaon sa iyang lawas o gospel. Lawas niya mong gospel mutuo. I-release ang Espiritu Santo nga gikan sa source of the Spirit nga mo ihatag sanan nga tuo sa maayong balita. Pagadawaton ang Espiritu Santo, tanan nga mutuo kang Kristo, mudagayday ang tubig nga gikan sa sapa. Mo kana si Kristo ang bato, makainom kita sa tubig nga espirituhanon gikan sa bato, mao si Kristo Jesus, ang buhing bato. Usa ningon sa ako mao ang Ginoo, ang imong balaan, ang magbubuhat sa Israel, ang imong hari. Na hari yun ang atong Ginoo. Hari
kanang Dios mo man na siya ang iyang title hari, amahan nga walay katapusan. O kanang malamong magtatambag, Holy Spirit man na malamong magtatambag. Sa Isaiah 9:6 ang iyang mga title diha kanang hari sa kalinaw, Prince of Peace, Jesus Christ. O mana siya hari sa kalinaw. O niya siya ang balaang espiritu, iyang ihatag ang espiritu. Kanang niingon sa Roma 8:9, katong wala espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo, ihatag ang espiritu, makuha ka na, pinagi sa paghinulsol. Kaya dili mo na ihatag nga isulod dito sa tao. Kay mausik man, sama ng daan nga panit, sulas bino, baguhon yun. Daan nga sinina, tapakan o bago, magisi man. Kinanglan dunay repintan sa kasing-kasing, baguhon, aya din musulod ang iyang espiritu. Kay dili pwede magsagol, mausik. Kinanglan mo biya sa kalimutan, mamatay ka ba? Sama atong anak nga nangawala, nga siya namatay, o nibalik siya, ingon ang iyang amahan nga siya namatay, o nibalik, nabuhi siya. Muina na ang gusto sa Dios nga mamatay kita. Ang isa ka reliyon, nagsilos. Itong ikamagulang, nagsilos ang isang reliyon, nagsilos. Ngano nga gipasidungan ang iyang makasala ang anak, makasala nga reliyon, apan naghinulsol man. Naghinulsol, niya dito gitagaan og singsing sa topa, simbolo nga pakaslan siya sa atong Ginoong Jesucristo. Kay kita man ang mga birhen, kinahanglan birhen nga walay buling kunot umansa, walay laing Dios. Munang ginabirhen ang atong pagtuo, wala mahubuling-bulingi. Niya pakaslan ta ni Kristo. Niya siya nagpuyo sa habong nga dapit, aron usab siya mopuyo sa tao nga naghinulsol. According to Isaiah 57 verse 15, mopuyo siya dinhi. Dili man literal, niingon man si Kristo, pan ang akong gingharan, dili literal nga dinhi makita. According sa Lucas 17:20-21, my kingdom is not of this world, dito gyud sa gingharian sa langit. Maingon siya niya, iyang gingharian, dili gyud dinhi. Busa dinhi sulod, harian ang iyang atong mga kasing-kasing, pinagi sa paghinulsol, limpyuhan. Kinanglan malimpyuhan aron mosulod, muhari ang iyang espiritu. Meaning ang espiritu sa Dios ibahin-bahin. Dili man pwede ang isa ka Dios nga mopuyo dinhi. Wala na Dios kuno matod sa ban, wala na Dios sa langit. Apan source of the spirit, iyang ibubo ang iyang espiritu nitong adlaw pinagi sa paghinulsol. Mao kana ang repentance of sins will be preached, ingon siya sa Lucas 24:47, will be preached into the whole nations, nga pinagi yun sa paghinulsol. Nganong hinulsol man, nganong ingon sila, nganong maghinulsol man, nga human naman ang kamatayon. Di nang babakwi ang kamatayon, pagdura, napatay man ang pagtuo, wala espiritu. According to Santiago, patay ang pagtuo nimo. James 1:22, patay, di ba? Ingon anaw sa mga igsuon, patay ang atong pagtuo kung walay paghinulsol, walay pagbautismo, pinagi sa iyang ngalan. Patay sad kay wa may spiritual foundation. Sama ang building, kung kanang building bitaw nay construction niya, nay magmasag simento, o niya walay tubig-tubig. Di pwede mga igsuon. Kaya na matod pa sa uban nga, wa may tubig diya sa buhat 2:38. Basahagan ni na brad ka ng buhat 2:38, so wa may tubig diya. O niya sila po nagbautismo, nga gigamit ng tubig. Matthew 28, nagamit sila tubig. May tag ka ng ilang gigamit, kanal, lapok. Tubig man. Muna nga maglikay-likay ba, magpatintiro rin yung taan eh. Dakob-dakob ba. Di yun magpadakob. Bisag na yun na tubig nga ilang gigamit. Muna ang tao nga, di yun na siya magpabautismo, di yun na pulong na sa Ginoo. Pulong na sa Ginoo, pero likay-likayan ba? Na ay something wrong, ana. Na ay gapugong, ana. Na ay gapugong nga kusgan diya sa sulod, according to Matthew 12:29. Na ay bato ba? Na ay bato, na ay taong kusgan.
inigdawat sa pulong iyang isalikoy, sumbagon ipagawas. Unless kung hikta ng taong kusgan nga sulod, muduol na siya dito sa pagtulunan ni Kristo. Kinanglan nga magapos na siya, kay kung di magapos, sige ra patintiro ba. Pagsumbag di mo, likay-likay lang, no? Kisa magoy tao po magpasumbag. Siyempre kay, ang mapapsadon nga tao, magpasumbag na lang. Magpaubos ba. Kaya labayon kag bato, sama kang Esteban, gilabay og bato. Wala lang siya. Ingon siya, Ginoo, ayaw sila pakasada. Okay, napuno naman siya sa Espiritu Santo. Napuno sa gugma. O ayaw sila pakasada. Niliwat na ni Ginoong Jesucristo. Sama kang Kristo, gilansang sa krus, ayaw sila pakasada, kay wa sila masayad silang gibuhat. No, kay wa magita masayad, kay na may yawa ba ni atong nature sa atong kinabuhi. Adamic nature nga muna gyud. No, dili man ingon gilad ng yawa, masinupakon ba nga espiritu ba? Naay ihatag nga pulong sa Ginoo iluwa. Kay ngano kaluwasan ko na siya. Kaluwasan unless a man is born again and the spirit cannot enter dito sa langit. So bag-uhon maghinulsol aron puy-an sa espiritu sa Dios. Roma 8:9, Korintio Isaiah 57 verse 15. Taong naghinulsol puy-an niya. Mo na ang iyang ipangita sa tao kanang mapobsanon kay iyang ipataas. Unsa ipataas? Nga hari dinis kalibutan dito, iya ipalangit ba? Kung magpataas ka dinis kalibutan, dili ka makaadto dito sa langit. Sato pa itaga ka sama sa yawa, itaga ka dinis yuta. Aman ang taong napabusanon, madanawaton sa pulong sa Dios, iyang ipasaka dito. Ipataas dito sa langit. Dili taas siya din kay kinahanglan Kristohanon ka, dili ka mahimong to become a famous ang Kristohanon sama sa uban lugar, famous sila, dili na mao. Ang gusto sa Dios nga tinago nga reliyon, dili gani ilado. Naanas mga suok-suok ang mga simbahan. Nasok-sok, dili gyud sama ng uban nga dagko kay nga mga building, garbuso kayo nga mga reliyon, mga banggit dato. Duha mga klase lagi ang reliyon sa kalibutan, reliyon dito. Usa hinauton ta nga nakasulod ta na anang reliyon nga tinago. Dili kayo na siya kita ba nga ninduta na inyo simbahan. Ang nindot mao katong pagtulunan ni Kristo. Nga naa ilang dala-dala. Dala-dala nato ang pagtulunan ni Kristo. Kay kana kawaton man na sa yawa. Tiyuk-tiyukan gina niya. Hanton nga matangtang makuha gina niya sa imuha, pero di gyud sa kailog. Basta kay imo pong manibasag puta nga dili ta maminaw sa mga lansis nga mga doktrina sa iya sa kalibutan. Hallelujah! Praise the Lord! Dalaygon ang Diyos, sinauta mga igsuon nga makailata kisa ng bato. Kay matun sa ban, duha ka bato. Dako o gamay. Apan, adunay usa lamang ka bato. Naingon din niyo, ako ang Ginoong Hesus, ang imong balaan, ang magbuhat sa Israel, ang imong hari. Hari ba si Kristo? So ato na ning i-proclaim, i-declare nato din bisa tuod wala iyang ngalan din kay kanang Ginoo, ang kahulugan anang Ginoo, Jesus. Jesus will save. Ang Ginoo muluwas mo ng ngalan sa Ginoo. Meaning sa Ginoo ba? Ang Ginoo muluwas mo ng convert na Jesus. Jesus. A Savior name. A Savior's name. Ako maong Ginoong Jesus, i-declare naman siya nga Ginoo, di ba? I-declare na si Ginoong Jesus that Jesus is the Christ. Ito pag-anis kalibutan, man siya namatay, i-declare siya nga Jesus is Lord. For the Lord is God. Mora na mga ison nga. I-declare naman siya maong Ginoo. Ginoo sa tanan, according to Romans 5:5, muna Romans 10:12, Ginoo siya sa tanan. Ako maong Ginoong Dios, imong balaan. So balaan siya mga isuon. Holy One, ang magbubuhat sa Israel, ang imong hari. Aduna ba'y usa ka Dios? Ingon siya. Aduna ba'y lain? Gawas ka nako? Ingon si Ginoo. Aduna pa ba'y laing Dios? Gawas ka nako? Oo, walay laing bato. Walay bato. Isara ang bato. O niya kay sa uban, himuon mang duha. Dako kuno o gamay.
Uy, magpinikas ginon hinuon ang imuha diha na. Dako og gamay. Dako lugan mura og kana batang bola ba sa basketball niya. Kuha day kag bato nga gamay. Iabay ni muna ba? Dako og gamay wala man mingon ang Ginoo og dako og gamay. Wala gid klaro kay na magisusa dunag yoy magtutudlo. Tudluan ang katawhan sa Dios. Tanawa walay laing bato. Nga nga mingon man sila nga gamay nga bato si Jesus Christ, ang akong dako nga Dios. Great God. Na mataw nga mao Dios labaw sa tanan nga himuon lang gamay. Muna nga bugal-bugal na siya sa Ginoo pabantay so pag hinulsol kung di ka maghinulsol imong gipakabay pagamay ang dako nga Dios dako og sala may pag makasala ka bisag unsa diha nga kuan pero dili na itugot nga kaysa makasala ka batok sa espiritu sa Dios dili gyud pasayloon. Makasala ka unsa diha ayaw lang yun ang pagkahalangdon sa Dios. Dako nga Dios ni imong bato. Siya gid mismo nagsulti ani, ako mao ang Ginoo, ang imong balaan. Ang magbubuhat sa Israel, siya man nagsulti kanadto ug hantod karon New Testament hantod sa regeneration, siya gyapon mo ang nagsulti. Jesus Christ was the same God yesterday, today, and forever. O man si mausab. Ako ang Ginoo, ang imong balaan, ang mabuhat sa Israel. Dili kay Israel ra. Nya kay ang Israel supak kay gugma sa Dios ngadto sa uban pod. Ang babae ningon na tagai ko anang mumho. Aw inyo siya makakaon magani ang mumho lagi nga gikan sa lamisa. O muna nga tagaan pong kaluwasan kay gihatag pong ngadto sa mga makasala ang kaluwasan ni dangat ngadto sa mga hintil sama kanato mga hintil. Unya di na punta magpakahudiyo na may hintil nga magpakahudiyo. Ay na mo adto dito sa dinhi naman ta di man ta hudiyo. Mga hintil niya magpakahintil na delikado ka igsoon. Busa atong tambagan ba kay gugma man ni. Gusto dayta ang atong mga igsoon maimbirno. Mudawat na mga dili pagtulunan ni Kristo. Walay laing bato. Ako wala makaila og usa. Sa Isaiah 43 verse 15 nagaingon diha Holy One yapon. Isaiah 44 verse 8 mabasa diha Holy One. Mo ni mag-isuon nga walay laing bato ang atong kaluwasan. Nganong bato man kay ang kalibutan balas man. Duha mga klase ang reliyon, bato o balas. Daghan na diya balas bitaw, tagsa-tagsa, daghan mga doktrina sikta. Pero ang sikta sa Dios usara ang atong reliyon tinago ni siya usa sulid muna gitawag Holy One. O Holy One kay usara man ang Dios nga atong gituan. Nigiingon din na walay laing bato. Sato pa walay laing Dios. Ang Ginoo nga atong Dios mao ra gyud ang Ginoo. So mao na mangisuon kay ang kinsa ba ang Dios gawas sa Ginoo? Sabta nato ni mga isuon. Kinsa ba ang Dios gawas sa Ginoo? Ang Dios di ay Ginoo. Mo nang i-reveal si Jesus, si Kristo nga Ginoo. That Jesus is Lord. Motong naaday nagbuhat karatula ba? Jesus is Lord. Pero walay spiritual foundation. Wa may bautismo, wa may patik sa ngalan sa Dios. So nabilong na dito sa balas. To tell you frankly, nabilong na sa balas, walay spiritual foundation. Gikan sa bato. Wala sila minom sa espirituhanong bato nga gikan kang Kristo. Si Kristo mo ang bato. Wala sila buwa mo inom ba? Wa mo dawat sa tubig nga naghatag kinabuhing dayon. Muna may isuon duha klase ang reliyon itong naipatik. Ang isa po dunay patik tulo ka patik diha dinhi isa ra ka patik sa tuo. Kani ang karniro, kini ang kanding, malamon ug buang-buang. Danghag pili igsuon asa ka diha nga reliyon. Pili kahayag, kangitngit. Pili lang kalaglagan o kamatayon o panalangin.
kinabuhing dayon. Pili lang ta mga igsoon. Bato sa atong kaluwasan. Ang Ginoo buhi. Ngano man giingon ang buhi? Kay namatay man siya nga nabuhi. Mingon pa sa uban nga di man matay ang Dios. Di ta mamatay. Kinsa matong namatay? Ang lawas. Ato matong lawas. Nga gi-persecute nila ang lawas. Nato ang lawas nga gisagpa, gidugsak ang kilid. Ato matong lawas. Gipan-an ang yawa ba niya nibitik man siya. Patay na siya. Patya isara ang mawala. Ingon ang anak sa yawa, isara mawala. Patay din nila, nabitik, kinoon sila na hinoy kadaugan sa tungod atong kamatayon. Ang Ginoo buhi, namatay man. Ingon siya, ako pag patyon ako ni akong templo, ako po ning banhaon sa lukadlaw. Galibog ang reyon sa kalibutan. Napangag ilang utok ug unahuna usa maning tawanan ning 40 ka tuig. Himuon lang tulo ka adlaw. So espirituhanon og tawhanon nga panabot. Mo na mga igsoon nga sabto nato ang pulong sa Dios diya sa pagka-espirituhanon, dili anang pagkatawhanon, calculation. Di ba tulo man na siya? Nga anong himuon man nga di ba tulo man na Dios? Nga anong himuon mag-isara? Kulang. Sakto biya ang ilang gisulti, pero gidinay lang nila ba ang tulo. Kay ingon sila nga, kanang tulo, usa. Tanaw, isa ra man gani lagi. Yang anong ilang man ang ibalik og tulo. Aron lang kay namo gimungutana. Di ba, Pastor, Brad, isa ra man ang Diyos? O, kanang tulo, isa. O, muna nga, alibay na lang na, pero gimo og yun lang tulo. Wala man may ingon ng Diyos, ana, asa mga bersikulo tulo isa. Ang Ginoo nga atong Dios usa lamang, mauray Ginoo. Naon ni ingon ang Ginoo buhi. Ang ningon, kay kinsa ba ang Dios gawas sa Ginoo? Mabasa nato sa ikaduhang Samuel 22. Ikaduhang Samuel 22:32, Salmo 18:31. Kay kinsa ba ang Dios gawas sa Ginoo? Kinsa ba ang bato gawas sa atong Dios? Usa ra ang bato. Dili na dunay dako o gamay. Bantay lang ka kay hikap nimo na nang imong mahimo nino dako o gamay na. Delikado. Muna magsuon nga ang gingon din ni ang Ginoo buhi o bulahanon ang akong bato o ituboy sa taas. 1 Timothy 3:16. Unang Timoteo 3:16, saka sa langit. Ituboy sa itaas ang Dios, ang bato. Dios lagi din ang bato. Ang atong kaluwasan. Kinsa ang bato? Si Kristo. Amen ba mga isuon? Hallelujah! Kinsa ang bato? Dios! Nganong Dios man ang bato? Sambingay man ang bato. Sa ligong tukuranan. Gibahong bato kay ang uban reliyon man balas man. Hallelujah! Ang Ginoo buhi. Bulanon ang akong bato. Ituboy sa taas ang Dios ang bato sa akong kaluwasan. Muna God ang bato mo atong maluluwas, Jesus Christ. Matod pa sa ikaduhang Samuel 22:47. Ingon sa Deuteronomio 32:4. Deuteronomio 32:4. Muna may isuon ang Ginoo buhi. O bulahanon ang akong bato. Ug ituboy sa taas ang Dios ang bato sa akong kaluwasan. Naara sa bato ang kaluwasan na. Nganong namas bato? Naay mo gawas nga tubig diha sa bato. Naay Acts 2:38 diha. Mudagay dahi ang Acts 2:38. Matod pa sa John 7, John 7:37-39, mutuo ka na ko, mudagay dahi ang tubig nga gikan sa sapa. Diya gikan kasing-kasing mutuo ba? Mudagay dahi. Human siya patyon, ni mutuo ka na, ibubo niya espiritu, pinagi sa pagpagawa sa tubig gikan sa bato. Mao ang buhat 2:38. Pudagay day ang buhat 2:38. Pag human imong to, ni dagay day ang tubig sa Dios. Mo na nga ang paghari sa Dios, dili literal nga makita. Dinhi ang harian sa Dios, ang atong kasing-kasing mga igsoon. Nasulod
Ingon siya, susiha kuno brad, unaba si Kristo. According to 2 Corinthians 13 verse 5, susiha brad, basig pakyas ka brad, susiha si Kristo. 2 Corinthians 13 verse 5, susiha ang naba si Kristo. Ang iya bang espiritu ba, Roma 8:9, susiha brad kung naaba diha ang Roma 8:9. Susiha ang Roma 8:9 dinhi, unaaba. Kaya midawat sa anak, magabaton kinabuhing dayon. In other words, ang midawat sa espiritu, na ba na anak karon, wala na may anak. Wa may record ng Jesus Christ is the everlasting Son. Jesus Christ is the everlasting Son. Wala man, Jesus Christ is the everlasting Spirit. Father, kinabuhing dayon, naa diha sa, ang kinabuhing dayon mo ang espiritu, nga itanom niya din ibutang templo sa Dios. Wala diha ang tinuod nga templo na dinhi sa atong mga kasing-kasing. Og sila nahinumdum nga ang Dios mao ang ilang bato og ang hataas o yamot nga Dios mao ang ilang mamamawi. According to Psalm 78:35. Salmo by 78. Salmo 78:35. Mamamawi. Taas o yamot nga Dios, o niya kikipagkagamay ra. Dako nga bato, gamay ra, murag julin. Bula sa basketball ba? Nya ba ipares bitaw nimo ng bula sa baseball og kanang julin? Na, mahinana gid unta ng imong kuan na mao gina magbinuang ka sa pulong sa Ginoo. Dako nga Dios. Dako nga ingon taas o yamot, mao ang imong mamawi. Siya ang atong judgment ang Dios adunay mo silot niadtong nagasalikoy kanako. John 12:48. Juan 12:48. Silutan ka. Mo iluwa nimo ng bersikuluhan, iluwa nimo na. Iluwa po kas Ginoo. Ngano iluwa man na iya pulong man sa Ginoo. Mamamawi adunay mo silot niadtong nagasalikoy kanako ingon si Kristo. Ang pulong nga akong gisulti mo niya mohukom. Ang pulong lagi mohukom. Kaya ngano ang pulong mohukuman? Ang iyang pulong mo mohukom? Kaya pulong Diyos man. Di ba Lord? Nagwali mi Lord. PhD ko Lord, PhD. Maalam. Niya ka na PhD kay kuan man na si Ginoo. Ang iyang meaning na pahawa mo diha. Pahawa mo diha. Pahawa sa iyang atubangan. Gisalikway muna kay PhD man. Ang una, ang sunod mga isang walay laing balaan sama sa Ginoo. Walay laing balaan sama sa Ginoo kay walay laing gawas kanimo niun sa laing bato sama sa among Dios. Unang Samuel 2:20. Unang Samuel 2:2. Og nag-ingon siya Isaiah 43. Isaiah 43 Jis paingon sa 13. Isaiah 43. Wala nagilain diya. Wala na yung Diyos una kanako ni ulahi pa. Wala lain dako nga bato. Wala na lain dako. Wala na lain gawa sa dako nga bato. Wala na lain bato. Wala na yung gamay. Siya ang Lord God Almighty, Jesus Christ, the Lord God Almighty. Siya ang Diyos nga walay katapusan. Ingon din sa walay laing balaan sama sa Ginoo. Walay holy one yun siya. Kaya walay laing gawas kanimo ni adunay laing pang bato. Pero gibugalan siya sa kalibutan. Jesus Christ kuno anak sa yawa. Jesus Christ kanang wala sila kaila ba. Munang ingon sa John 14:17. Ang kalibutan wala makaila. Apan kamo nakaila kaniya kay nagpuyo man siya dia uban ninyo. Gipuy-an na sa Espiritu sa Dios nagauban ang kalibutan, gibugal-bugalan ang ngalan niya kay siya kuno makasala. Ang maluluwas nga walay balaan kayo walay sala pero gipakasala. Gipakasala lang siya. Ato matong lawas nga gidala niya makasala. Di man mamatay ang espiritu, mo na ingon mamatay ba ang Dios di man. Ang lawas nato namatay. Nga nasulod espiritu. Di man mamatay espiritu, mo na ingon ang Dios Kristo nga banhawon ko kini tulog adlaw. O niya, ang panabot sa kalibutan, tawhunon, o niya lisod maning
pagtulon-ana ni lisod man 40 pila to 40 years o niya himuon lang tulo ka adlaw. So spiritual yun na mo nang kinana ang pulong sa Ginoo atong sabton in spiritual understanding. Kaya aron dili ta mapangag ang utok ug una ngano man ni nga isara man ni nga tulo man ni sila. O niya wa may laing Dios ni walay laing dakong buhing bato. Og silang tanan nanginom sa mao ra nga usa ka espirituhanong ilimnon. Spiritual water. Kay sila nanginom man gikan sa bato nga minunot kanila og ang maong bato mao si Jesus Christ. Duna siya sa bato gikan mo gawas ang tubig nga Acts 2:38 mo dagayday. Ibahin bahin niya ang pan. Duha ka bukpan ba nga mo pakaon 5,000. Mo kani akong lawas ang mukaon na ni di yun na mamatay. Pan nga nidaghan niya nakakaon og 5,000 lang. O niya napagi sobra 12 ka bukag. 12 ka bukag, grabe kayo. Panalangin sa Ginoo, sobra-sobra, hallelujah. Panalangin siya, basta muhatag gani ng Ginoo, grabe yun. Di kay, ang kalibutan mo hatag, ang kalibutan mo hatag, mura nagsukod o gantangan ba, baligya. Pag bukdoa na, anaon nila, para libi lang yun, way pasubra ba. Ang sa Ginoo kay bukdo pa, gawas-awas pag yun. Oh, di man na mahurot ang iyang lana. Di na mahurot ang iyang lana ba? Nagsimbolo sa iyang espiritu. Nga ano man ito nga, wala kay kasudlan diya dahi. Kaya ang lana lagi aro ibayad sa mga utang ba? Itong babae nga doon ang utang. Sa pangitag tibo diya, mga sudlanan, hala. Nidaghan ang lana niya. Muna itong ipagbayad siya ang utang. Muna mga igsoon, kita, ang Diyos naghatag o natong panalangin sobra-sobra din gina. Kanang dagat bitaw. Mahubas naman na madugay. Kuha na ni mugtag sa kabaril. Digin mahubas ba? Asa gatubo inuna. Pero doon nagay panahon nga mawala ang langit o ang yuta. Ang Espiritu sa Diyos di yun na mahubas. Ang source of the Spirit is 1 Corinthians 12:13. Tuburan sa Espiritu. Tanan nga mutuo kang Kristo. Mutuo sa anak. Paminawa niyo ang anak. Kaya katong anak mo man to ang Diyos nga nadayag sa lawas niya. Wa man yun sila. Dito man ang Diyos nakisulti. Anya kay gusto man sa mga tao nga mo saka sa man. Wa may nakaila sa man. Ingon siya, wa may nakaila sa man. Gawas sa anak. Wa po'y nakaila sa anak. Gawas sa anak. Sabta na in spiritual. Wala'y nakaila sa anak. In other, likewise, wa po'y nakaila sa man. Ang anak ra. Anak sabto ni mo na nga siya ragyod ang amahan ug anak ug ang Espiritu Santo hantod siya karon. Father in the beginning, the Son and redemption, o karon balik siya sa langit, o niya karon gibubo niya ang iyang Espiritu Santo, o niya Spirit in regeneration. Tanan nga iyang isulti madumduman nato na tungod sa iyang Espiritu Santo nga gibutang aron madumduman nato ang tanan nga isulti. Mo na mga isuon katong walay espiritu dinhi, masudlan gani naglaing espiritu delikado. Hallelujah, praise the Lord. Hinaton ta nga ang tanan masudlan gyud maharian sa Dios. Kaya ang paghari sa Dios dili literal diha na bukira dito dapita, ilalom sa yuta dili dinhi. Hallelujah, ingon si Kristo ang akong paghari dito sa giharian. Pero unas tanan pababir siya mo atos langit gibubo niya ang iyang Espiritu Santo. Tanan nga ito kaniya aron patikan nga siya kita iyang mga sumusunod aron pag dunay divine safety protection alang sa mga kanang bitig sa yawa. Aron kita maligon, makasukol, makarebuke. Di ba? Authority sa mga magtotoo. Marcos 16:17, i-rebuke. Mo na ang gahom nga ihatag sa ato onya. Di mo ta mahadlok kung kano sa siyang balik. Mahadlok man ta nga mabalaka nga naman siya dinhi. Ang pagtingog na lang niya mo ihato na to. Mo alap up dahil dito. Kinang namang limpyo yun ta mga isuon. Doon ay makasala diya itong mga isuonan pag hinuluso lang. Ang repentance of sins kanunay pa na. Ang dugo ni Kristo kanunay pa na mga limpyo ka na to. Napa na siya, wa pa masira ang arka. Abri pa naana na ng arka karon no? Gikan diha hanto dinhi. Naana na ang arka hapit na gyud mo
Kinahanglan hapit na, pag musira na, delikado na mga igsoon. Kinahanglan na igo ang madaghanon nga nabautismuhan sa iyang ngalan, napatikan sa iyang ngalan, niya maabot ng gidaganon nga muna na ang panahon nga sa iyang pagbalik mga igsoon, pa di na itong may bawan. Hallelujah! O silang tanan ang inom sa bato, maurang espirituhanong ilimnon, kay silang inuman gikan sa bato, nga minunot kanila og ang maong bato, si Kristo. O muna may isuon nga, nidagayday gikan sa bato ba? Buhat 2:38. Hallelujah! Hinaton ang tanang makasabot. Sabto ninyo sa espiritual mga isuon, ayaw sabta sa inyong nahuna. Padaplin ninyong utok, adili po utok balabyan. Padaplin ang atong mga calculation, dawaton ang spiritual understanding nga Lord, pasabta ko ani imong buhat 2:38. Dili na ko ni iluwa kay di sad ko ni mo iluwa. Muna mga isuon nga kining batuha, mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo, mahal nako ang akong bato nga akong gikon kay ako gunang Dios. Mahal. Ningon kining bato, mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo. Di ba di ta mo tuo nga gamay lang siya? Apan alang niadtong wala mo tuo sa kasulatan nagingon ang bato nga gislikoy sa mga magtutukod na matud-an nga mao di ang labing importanteng bato. Hallelujah. 1 Peter 2:7. Unang Juan, unang Pedro 2:7. Kining batuha mahal kayo alang kaninyo. Katong nagabaton ba? Katong nagatuo. Apan alang niadtong wala mo tuo, ang kasulatan na iyon ang bato nga gislikway sa mga magtutukod na matud-an nga maudi ay ang labing importanteng bato. Si Jesus Christ ang dakong bato nga makapukan. Unang Pedro 2:8. Unang Pedro 2:8. Ang dakong bato nga makapukan. Hallelujah, dalaygon ang Dios sulay katapos. So, mga igsoon, ang title uluhan nato mao ang buhing bato. Ako mao ang Ginoo, ingon nga atong Ginoong Hesukristo, ako ang Ginoong Hesukristo, ang imong balaan, ang magbubuhat sa Israel, ang imong hari, aduna bay usa ka Dios gawas kanako, o walay laing bato, ako wala makaila og usa. Wala may lain. O nagaingon man igsoon nga walay laing Dios, isa lamang, Holy One. Ang bato sa atong kulos mo si Ginoong Hesukristo. Aya ka makaila kaniya kung mudawat ka sa buhat 2:38, then you will know who really is Jesus Christ is. Dawata ang bato. Kanang bato hara ba, naingala na ng bato ba? Nya kanang bato nga ihatag sa Dios sa imuha, ikaw ra po'y makabasa. Hallelujah. O niya ang uban di kabasa. Di kabasa ba? Mo nang di ila dawaton pero makabasa ka, imo nang dawaton ng bato. Naingala na, ang uban di kabasa. Naman ngalan ana pero di sila kabasa ba? Na mabasa nila pero dili sila kasabot ng pasabot dia. Mabasa ang ngalan, magamit sa ngalan, magampo pinagi sa ngalan pero di sila kasabot sa spiritual understanding anang batuha. Kanang ngalan nga bato na gisulat dia. Ang makabasa kato lamang gitagaan. Muna mga igsuon kining batuha mahal kayo alang kaninyo nga nagtuo apan alang niadtong wala mo tuo ang kasulatan na iyon ang bato nga gislikway sa magtutukod na matudan nga mo day ang matuod mo importanteng bato nga pamag-ang. Ephesians 2:20 nga gitukod sa mga apostoles ang bato sa kluwasan. So wala na may igong oras mga igsuon, inaut na nga mag-text mo 0907-9144-874 0907-9144-874. Aron na dugang saysay may tungod sa bautismo kay ipasangyaw niya ang may balita pinagi sa ngalan kinahanglan masangyaw ngadto sa tibuok kalibutan. Repentance of sins will be preached into the whole nation ato ning tumanon o niya mahuman atong saysayan o niya dawaton si Kristo aron madawat nato ang gasa. Ang gasa sa Dios is not faith only but the Holy Spirit is the gifts of God. Ngiyang dawaton atong manawat gikan sa Dios kay ang Dios Espiritu man mo nang atong dawaton kay Espiritu man siya aron sab kita mahimong anak sa Dios makapuyo ngadto sa espirituhanon nga kalibutan. Hallelujah. Wala na igong oras mga igsoon basta text na mo mga igsoon aron
maduulan mo diha og mga ministers aron masaysayan sa dugang pa aron yun nato masabtan kay sama sa Yunuko nga gisaysayan siya ni Filipi. Brother Filipi niya nakakita og daghang tubig, niingon siya namay daghang tubig. Nganong di man ta magpabos dito nagluslob sila. Simbolo sa paghugas sa atong mga sala. Sama kang naaman na si sakit nga mga sangla. O niya niingon siya nganong diha man nga suba dito day. Oy magbuot day kas Ginoo nga dito sa suba man ang gipili. O niya tuslob dito kapito. O niya wa pa mag-isa mo tuslob o maayo. Ingon to iyang sulugon. Sige na ba? Gusto ka ayo pagkaayo nga may natagon ra ba Dios dili ingon hatag lang nga paghuman og tuslob niya makapito. Nahimong bata ang iyang panid. Nahimong bata ang iyang panid. Kuy kanindota ng mahami sa atong panid. Murag bata. Kato siguro delikado pa to siya makauya ba. Mubalik imong panid ka bata. Na dugukon gikag chicks ana. Mao na nga sinama naayo. Naayo gisa kay makapito man ituslob sa tubig. Na kung walay tubig. Tuslob ka tustunaan sa baka. Kabaw dili pwede. Kabaw di tunaan sa kabaw kay ang baka di man lunang ang katong kabaw. Lapok. Wa man maingon ang Dios nga tuna dito sa lapok. Binuangan lugon ani ang tao. Dili lapok tubig. Nagsimbolo nga kita mahugasan ba? Simbolo lang pero pagtuman sa Dios mo'y makaayo. Dili itong tubig mo'y makaayo. Pagtuman lang ba? Simbolo nga nahugasan ta sala pero ang makaayo ang Dios. Sama ka naman dunay tubig. Muna maingon sila ang buhat 238 walay tubig. Hallelujah. Hinata masabtan kini sa tanan kaigsunan. Ang Dios gugmaman gusto niya kabuton ang katawhan. Pinagi sa buhat 238. So, maigsoon, tiks lang mo maigsoon. Ako magampo. Sa tanan makaigsunan, dunay mga balatian, amahan nga balaan, dalaygon ang imong ngalan, Lord. Lord, ang imong divine safety protection sa matag nagaalagad kanimo, mana kanila. O katong adunay mga balatian, Ginoo, sa sulod ug sa gawas simbahan, ayuhay ila mga balatian taon, Ginoo. Kani iyon makasimbaha ko ninyo, o ayon ko ang inyong tanang mga sakit ug tagaan mo pagkaon og tubig. Usa Lord kaluin taon kanang naa sa mga hospital nga ang mga tambal nga gidapat kaila maulian sila Ginoo. Ang panimalay nga nagusbat ano ni kalinaw ang adunay mga balatian Ginoo hikapay taon Ginoo sa tanang matang nga sakit ayuhain taon Ginoo. Ayuha pinagi sa imong ngalan I claim complete healing in Jesus Christ's name. Hallelujah. There is complete there is a power in the name of Jesus. Musa mga isuon ayaw duha-duha ang pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Pangayuag yun nga nayo ka sa imong sakit pinagi siyang ngalan. Kaya wala na laing ngalan makaluwas. Wala na laing ngalan nga makaayo sa balatian siya matuod nga doktor. Sa Lord, ako nagampo, Lord, kanimo nga ang imong balang kamot. Ituyo nga to aron paghikap, pag-ayo sila mga balatian. Lain-lain nga mga problema, suliran, ikaw nagasulbad nini. Bisan pa man diya sa kaluya sa nga walay pagtuo. Lord, dungagi, tagay sila pagtuo, Lord, nata nga makadangat sila, makadawat sila sa imong bautismo, pinagi sa imong ngalan, Lord Jesus Christ. Mao mo kini imong sugo, alang sa kayuhan sa nanimong katawan, babae, lalaki, imong ibubo ang imong balang espiritu ngadto sa nanimong katawhan, bisan pa ngadto sa mga ulipon o dili ulipon. Hallelujah! Salamat, Lord. Glory to God in the mighty name of Jesus Christ. Glory to God. Hangtod sa sunod, dalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo sa kanan? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo,
makita mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon.